Kada nako kabasa aning maong ebanghelyo, maglibog sad ko unsay gipasabot. Kamo, nakasabot mo? Wa sad, no? So namalandong ko, mutana ko sa Espiritu Santo ug unsa may makapasatisfy og gamay nako. Murag mao ni ang lamdag. Usa sa mga gipasabot niini nga sa dili madugay mawa ko ninyo, apan sa dili madugay makit-an na sad ko ninyo, magminatay kamo og maguol, pero mahimong kalipay ang inyong kaguol. Ang akong napamalandungan nga mao gid diay ni ang pattern sa kinabuhi dinhi sa kalibutan. Mao ni ang gi-design nga pamaagi sa Ginoo dinhi sa kalibutan. Unsa may iyang pamaagi? Na mag-una gyud ang kasakit, una pa ang kalipay. Nya kung dili ta mudawat sa kasakit, di sad ta makasinati og tinuod nga kalipay. Saman, agree mo, disagree? Ah, example lang, kanang tinuod nga kalipay ba, pananglitan hay may mag-una sa kinabuhi sa minyo, kasal o sex? Ang kanang yung proper gyud ba, nindot gyud paminahon ba, kanang hanay gyud ba, unsa may mag-una, kasal o puyo-puyo? Nindot gyud kayong kasal paminahon. Mao nay akong gihuna-huna gis una katong sige pa kog panguyab nga ang akong plano minyo pa. Moingon gyud ko kasal gyud usa, una pa dulog dug mo na sa amo sa una. Nako, bisag makauyab pa kog prostitute, di gyud ko mohilabot unya na gyud ighumag kasal, kay paminaw nako nindot jud kayo ang feeling. Pero ang pagpakasal hasol kayo, antusonon kayo. Una, di mo magditdit, di mo maghikap-hikap og maayo, antos. Niya, tigom pa kag kwarta, antos. Attend pa ka na mga seminar, secured pa ka na mga papers, antos. Pakaon pa ka na mga hinawayon kayo, inig kaon. Sige lag saway, murarabag ni tampo. Antos na sad na, daghay ang tasunon. Pero inig human, porting lipaya. Ah, kana sa minyo na. Ah, kana na sang unsa may makalipay sa mga minyo, naay anak o way anak? Kusga. Oh, kana naay anak. Nya unsa may buhaton? Kinahanglan mamabdos gyud ang asawa. Unya dili na antos di ay kanang pagmabdos. Porting antosa eh. Porti pag yung sakita na inig panganak. Matud pa sa akong mamas una, inig bati na kuno, magbati man na ilang tawagan na maglibor. Abot ko kuno tumoy siyang buhok ang sakit. Hasta tumoy siyang buhok ba hikapon sakit na kuno. Nya maglatay pa jud kuno lanot ang kinabuhi kay pila ko gabok ang nangamatay anang sigig panganak. So antos, pero inig kakita nimo sa bata nga nigawas nimo, inig hagwa-hagwa nimo, nya mo smile nimong bata, may kaing pun-an eh. Mawa imong murag lahi kayo nga kalipay ba? Lahi kay nga kalipay. Ana. Oh, antos gyapon. Ah, karon ninapo naman kabuk imong anak. Malipay pa ka ana. Malipay pa kag mamabdos ka. Nya imong edad 35 pa. Nya napo na kabuk anak. Kana mga anak pa man ng 35, abot pa man nag 45. Agi usahay 50 mga anak pa man gani. Eh be, malipay pa kag mga anak. Di na oy. Di na jud ka malipay. Ay jud ko nyog ilara, di na jud ka malipay. Ano, natingali uban malipay, pero di na normal. Ang normal gyud, maguol gyud kag mamabdos pa ka kay di na ko'y daghan kaayo, labi nagasunod ang tuig. Paras namo, 1960 naminyo os mama og si papa, 61 na tao kamagwangan, 62 ang gasunod, 63 ako niya, 65 kanas Mio, 67 si Clito. Sunod ba, perti pobriha eh, lingo-lingo kuno sa papa ug mama eh, di madaw niya si papa o si mama 38 pa'y edad niya, si papa 40 niya, unom na gasunod, lima na gasunod. Ingon si papa, hapit ako no way kaon. Lingo-lingo sila, punan pa ni nato. Luoy kay mga bata, luoy sad ta. Unsa may ilang gibuhat? Aantos, way hikapay. Si papa adto higda pikaside sa among balay, gamay ra mamig balay niya. Ang gasunod akong maguwang, ako, akong manghod, then si Clito, mama diri pikas niya. Usa ra may among babae kamagwangan dito gibutang sa among iyaan. Silingan ra sad namo ha, wall to wall sila kay magsikit kuno sila, basin na sad kunog na sa isunod manghod ha, lagyo niya. Ang sabot, way labangay sa mga bata. Si mama magako sa kamanghuran, si papa magbukot, magbanig, mao na iyang habol. Ang banig ba nga dako, pilon niya. Ang pikas higdaan, ang pikas mo ibukot. Iapil niya og sud sa banig ang akong maguwang katos Pedro kana ang paralyzed ron. Iapil niya og sud ba. Ako in town ma-outside kos banig. Nga sige mamigtabi ni Pedro, ingnon niming papa, sud na dire. Igsod ng Pedro, maglagot nako, nako, wa nakoy katabi. Natuog na ta, sud na dire. Pero naragot tupad ragon. Nya pagkadako na nako, nako ngano man to pa nga imo mangyong isod si Pedro's banig? Ingos papa, kita biyang laki, mingawon biya gitaan ang atong asawa. Niya ang akong hunahuna ato, inig abli na kos banig, mumatas Pedro, mabadlong ko. Ning kamot gyud papa ba nga di gyud siya maka hatag naglaing anak, pero wa magamit og kondom, wa magamit og pills, wa magamit og ligation. Antos ang gigamit, antos. O di lipay kayo kay nabuhi mi nila bisag pobre. Karon kusog na kay mangulikta ang usa, di ba? Og basig napun-an pating itog daghan, basig wa sa tingali. Aba, akong point ba, antos usa, una pa ang kalipay. Ang kalibutan karon mitudlo og binali. Unsa may gitudlo sa kalibutan? Likayi ang pag-antos, pangitaa gyud ang kalipay. Kinahanglan lipay kanunay. Mao na gitudlo sa kalibutan ron. Hay may inyong sundon, ang pamaagi ni Kristo o pamaagi sa kalibutan? Kinsa ninyo dinhi ang magsigig pangitag pag-antos kay nahibaw mo nga humag-antos na ay kalipay? Taas ang kamot. Kanang mag-ampo gyud ba, "Lord, tagai kog pag-antos aron ko malipay." Oh, tanawa di bawa kabinuang man na, pader. Mao may pattern sa Ginoo. Antos, una pa ang lipay. At tanawar gud ang mga sugo ni Hesus kanang eight beatitudes, ato pa walo ka paagi aron ta malipay. Happiness ba? The ways to happiness. Walo man na iyang gisulti. Matthew chapter 5 verses 1 to 12 man siguro na. Basahan ninyo. Di ba pirming gauna ang kasakit, una pa ang kalipay? Iya gid ng pattern. Ingos Kristo, "Bulahan kamong mga kabos kay inyo ang gingharian sa langit." Ang gingharian sa langit, kalipay nga way katapusan, pero ang unahon nimo kinahanglan mahimo kang kabos. Mao na ang tanan nga gasunod sa Ginoo, ang mga apostoles, ang mga santos, bisan ang mahal nga Birhen Maria, nagpuyo gyud sa kakabos, una pa sila nakasinati sa langit nga tinud-anay. Ana, ang gasunod ana, "Bulahan kamong nagsubo kay lipayon kamo sa Dios." Dili ta lipayon sa Dios kung dili ta magsubo. O yan na silang gisulti diri, maghilak kamo og magminatay apan mahimong kalipay ang inyong kaguol. Lahi yung pattern ng Ginoo, no? Pananglitan, niuban na ni akong buhok. Unsa man ni, antos, dili? Oy. Antos, oy. Kabati na ni akong naong. Nisamot. Og ako ning pakuluran, mubatan-o ni akong naong. No? Sakto ba? Oh, batan-o niya. Lipay na kay ko. Ah, bataan na kog naong mo. Mura man kog 16 years old. Pero inignaog na ko sa hagdanan, akong tinagsaon og tikang. Kay sakit namang tuhod. Na di na magparis ang naong ug ang tiil. Pero karon ako ning giantos, mga napo na ko katuig aning antos. Unsa may resulta? Lipay na kay ko nga magtan-aw sa akong naong nga nagbalanse gikas babaw nga ris ubos. Diri tiguang og naong, ang linaktan tiguang sad. Oh, di pares. Nay uban nato dinhi, bata kay naong kay gipainat ang kunot, gipainat nya, gipakuluran ang buhok, bata kay naong pero tiguang kay linaktan. Maglibog ka, mura man ni siya masakiton. Ayaw usba ang pattern sa Ginoo. Nya anha ta malipay kung kamaotang mudawat og pag-antos. Ug ang pinakanindot nga pag-antos kini gyung pagdawat sa kamatayon. Muna ningon si Jesus, "Mawa kog kadiyot, pero inigbalik nako, dako kayo ang inyong kalipay." Gilubong siyag makadiyot, apan ang iyang pagkabanhaw nahimong kalipay sa kalibutan. Ni siya, magminatay kamo apan malipay ang kalibutan. Magminatay man gitang nay mamatay, pero ato nang dawaton kay ang gasunod ana kalipay. Sa dihang namatay ang akong papa, papa ba si Vero? 2 pa ko kabuan adto sa seminaryo. Nisod kog June 1995, pagka August namatay si papa 1995. Dito mis ospital, puwerte ginakong hilak. Ingon ko, "Lord, hangyo lang kita ko nimo nga mabuhi si papa bisag makaabot lang ini graduate na ko sa philosophy, 3 ra man ni katuig." Awa gyud eh, wa kaabot og 3 ka adlaw, patay gyud. Nagkamatay ng papa, dawat, unsa pa may atong mahimo, gidawat. Mura kog naguol. Pero sa didto nako sa seminaryo, purti man diayng kapuya didto ang schedule, ang academics niya. Ako bugo-bugo bi ako gamay. Purti kinakong hasula, mura kog gitorture og maayo pag-adjust pa nako sa mga kaning kuan, kaning culture ba. Kay ako 31, ang akong mga classmate, mga ang edad mga 18, 17, 19, lisod kayo may mag-abot. So mo-adjust pa ko. Pressured pa. Nya duha biya to'y akong paralyzed, si Pedro ug si Papa. Usa na lay paralyzed kay namatay mas Papa. Purti na akong pasalamat sa Ginoo. Eh. Salamat in taon, Ginoo, nga nakuha ag usa. Kay og magsige paghasol dito, duha ka masakiton, ako ra ba gyapoy kontakon, ako gyapon diri gyapon sila magsige konsulta nako hangtod karon, ari lang gyapon ako. Gikuhaan des Ginoo og usa aron dili ko ma-pressured kay nagdungan pa to na patay ko. Unya didto na nisod nga nasakit na sa mama, diabetic, siklito sad kanang among kamanghuran, nasakit na sa dagko pa kay gasto. Inana ba? Unya nagdungan pa to niya napas papa, makakonsentrate ka ako sa seminaryo, basig mo gawas ko. Karon may na kay ko kinabuhi. Nya lain pag yung asit atong pagkamatay papa kay pag-abot nako dito sa UST, dito man ko ga theology, pagdayon nag-ordain ako pagkadikon, naka-experience ko. Emotional crisis. Di nako siguro nga magpa-ordain. Nahadlok na kong magpa-ordain. Dunay sitwasyon nga akong gi atubang emosyonal. Sige na kog hilak, galisod na kog desisyon kung magpa-ordain ba kog deacon. Akong spiritual director dili naka-convince nako. Doubt ba? Doubtful nako. Ang gibuhat pagkagabi, nagdamgo kong papa. Si papa nga way grado, ang gisulob katong iyang isulob dito sa among uma sa una. Mao'y nagkanta-kanta nako, gihapuhap akong ulo, sige kog hilak, mura kog niakmo siyang tuhod kay iya kong gipa lingkod, sige kog hilak. Ingon ko, "Tabangi ko pa, lisod ko aning akong desisyon." Hapuhap ra kong papa dire, nya iya kong kanta-kantahan. Nya ni istorya dayon siya nako, Tagalog pag yun. Manila man. Di ka Tagalog sa papa. Ana, nindota lagi nako. "Ah, papa, ug wa pa mamatay, di makat-og Tagalog oy." Nya paghuman, iya dayon kong gidang adto sa among Adoration Chapel. Ang sunod na kong nakita human niyag hapyo diri dito sa Adoration Chapel, iya kong mo na sunod nga eksena, nagampo mi sa breviary English. Mike is papang mo in English, murami kaming duha nagampo sa breviary. Nya paghuman ato, nawa dais papa. Pag mata nako alas 12 gabi, galingkod ko sa akong bed, sikog hilak hangtod mga alas 4 sa kadlawon. Nako pa, kuyog mangyud kanako, kay baw nako unsay imong gusto. Kinahanglan mahigugma ko kanunay ninyo isip mga ginikanan ug magampo kanunay, kay papa magititiglid og rosaryo sa amo. Ampo kanunay. Nako, din ako mahadlok magpa-ordain, magampo ko. Ah, ordain na yon. Salamat kung papa namatay ug wa pa mamatay moadto ka sa Manila. Di kaadto nako. Sus, Ginoo, salamat gid taong namatay sa papa, kay wa siya maglisod og adto sa Manila. Nakahibaw pa gid siya sa sud sa akong kasing-kasing, kay bao kay siya ba. Gisugo sa Ginoo ang anghel in the figure of my father aron ko maapis og ma-strengthened. Hangtod karon, pagasangpito nako sa papa kung naa ko'y problemang dako kayo dinhi sa akong pagkapari. Nya kay namatay man sa mama, i-apil na sa nakog ampo. Tulin kayo. Mo na ako dining sekreto nganong moingon mo, "Father ba, relax kayo bisag dagko na kayong problema giatubang, relax kayo." Kay mao man ay kinaiyang papa. Si Papa Severo, relax gyud kay tanan. Si mama mao'y ratulon. Pagdayon ang kamatay mama na, relax adto siya, pero si papa gi relax kayo. Bisan gog magtupi tos papa namo, tupihan mi ba, siya man to'y motupi, gagmay pa mi. Magbugno ng iro diya sa duol namo, papa di gyud mo irog, magsige ra gyud tupi. Usahay gud mahasandig na gong iro siyang kilid, sige lang gyapon siyang tupi. Si mama dito sa taas mo ni kuransa. Ako nas mama to sa taas, perting ratulas, papa sige ra gyud tupi. Gagubat ang mga NPA ug military dito sa amo, namakwit ng mga tao. Papa dito ra gyud sa balay, anha patug pang helicopter dool sa amo para i hatag ang atong paambakon tong mga aning reinforcement. Siging pinusilay, siging rinakrakay. Nako, niya ikaw diri pa, no? Saan kay siya? Ah, dinhi ras bay. Nindot kay paminahon, paka-paka diag mayo. Nako, ngano wa man sa kamo bakwit? Ingon din siya, maora ng pataya. Oy, adto tang adto, patay ta dinhi, patay ra gyapon. Pagka-relax. Mao sa na ako karon, relax relax ra sad ko. Nako, ah, mahali ng yuta, okay ra. Mabayran, okay ra sad. Og di sad mabayran, okay ra sad. Kamo, musimba mo, muhog mo sa kolekta, okay ra sad. Og di sad mo muhog, ah, okay ra gyapon. Palit mong slot, okay. Og di sad mo mupalit, ah, okay ra gyapon. Eh, ganabi, lingian na imong tupad. Ing na, relax ra kas imong kinabuhi. Ing na ka na. Ay, mga ratulon kay tas tanan. Mao na, Ang tao nga ma-relax ang kanang mudawat sa pattern of life nga gidesign sa Ginoo. Kasakit usa, una kalipay, kamatayon usa, una kinabuhi. Nya kung ato ning dawaton og puy-an, makasangyaw ta ni sa uban, wala nay stress, wala nay depression, wala nay maghikog, wala nay mag-away. Nga naman, kamao naman tang muantos kay kahibaw tang gasunod ani ang kalipay. Nya di ta mahadlok mamatay kay kahibaw ta nga death is the way to eternal life.